Daghang salamat. Maayong hapon sa tanan nato nga nagapaminaw niining atong programa nga Baranggayan. Niya kita karon sa Central Asia programa alang sa RPN DXDX. Ang kining particularly ang nasod kung asa naa kita naga-broadcast mao ang Kyrgyzstan, particularly sa ilang capital city nga Bishkek. Ang kining Kyrgyzstan mao kini ang ginatawag nga Switzerland of Asia tungod kay ang geographical character niini ug ang climate susama gayud sa Switzerland. Kung imong tan-awon ang mga kahoy nga niya dinhi, ang porma sa iyang physical character ug ang infrastructure ug development, apil na ang kining pananom og mga kakahuyan dinhi sa capital city of Bishkek, apil na sa mga suburban areas niini ang kining hulagway susama gayud sa Switzerland. So niya kita karon og nagapasalamat kita sa kining information technology nga ginatawag nato kining sophisticated information technology nga bisan asa kita nga hilit nga dapit sa kalibutan makahimo gyapon kita programa sa istasyon nato diha sa RPN DXDX General Santos City. Gani nagapasalamat usab ako sa kining maayong kabubuton sa atong buutan nga station manager nga si Roniel Degorio nga gitugutan kita sa pagprograma bisan pa nga wala kita diha physical sa atong announcers booth sa RPN DXDX Gensan. So mao kana nga nagapasalamat ako nga bisan niya ako sa Bishkek, Kyrgyzstan. Mapadayon gyapon nato ang atong programa, ang kining atong duha ka programa nga Baranggayan nga madunggan kini mapaminaw sa atong mga radyo gikan sa alas 4 sa hapon hangtod alas 5 sa hapon usab. Gikan sa Lunes hangtod Biyernes except sa Huwebes tungod kay sa adlaw nga Huwebes ang nagagunit nining atong programa mao man ang Philippine Information Agency. Ang atong programa matag Domingo kining kasaysayan, kasamtangan ug ugma nga usa ka human interest program ipadayon gyapon nato sa matag Domingo gikan sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 11 sa buntag pag-usab. So mao kana ang murag maingon nato nga atong public announcement nga ipadayon nato ang atong programa bisan niya kita sa usa ka halayo nga dapit sa Kyrgyzstan, silingan kini sa Russia, silingan usab sa Kazakhstan ug ang usa ka silingan niini mao ang Pakistan. So usa kini kahalayo nga dapit pero tungod sa atong kasamtangang information technology kay niya naman kita sa ginatawag nga cyber era
mapadayon gyapon nato ang atong programa bisan pa nga wala kita diha mismo physical sa atong istasyon dinha sa RPN DXDX General Santos. Ang pagbiyahe paingon dinhi sa Bishkek, Kyrgyzstan, kung gikan ka sa General Santos City, siyempre mosakay ikaw og eroplano paingon sa Manila og kana mo gamit og 2 ka oras una kita makaabot didto sa ah, Metro Manila sa Ninoy Aquino International Airport. Gikan sa Metro Manila, depende kung unsa man ang ruta nga imong agihan. Kung gusto nato ang shorter route, pwede kita mo biyahe pangadto sa Kyrgyzstan via China. So gikan sa ah, ah, Pilipinas, pwede kita molupad og 4 ka oras sa usa ka syudad sa China. Unya gikan sa China, maghimo ka og domestic flight from one China city to another. Og pagkatapos ni ana mga 2 ka oras, pag abot nimo sa usa ka syudad nga gikan diha gyapon sa China, pwede ka na sakay usab sa eroplano paingon sa Bishkek, Kyrgyzstan. Siguro ang number of hours nga maingon nato nga kining paglupad sa eroplano mokabat og 4 ka oras. So kana ang usa ka ginatawag nato nga shorter route ah, from the Philippines to Bishkek, Kyrgyzstan. Pero ang among ruta nga sunod mao nga gikan sa Metro Manila paingon sa kining Dubai, no? O gikan sa o kana mokabat og 9 hours ang flight from Metro Manila to Dubai, and then from Dubai to Bishkek, Kyrgyzstan mokabat na lamang og 4 ka oras. So bali 13 hours flight from Metro Manila hangtod nga makaabot kita dinhi sa nasod sa kining ginatawag nato nga Switzerland of Asia nga mao ang Kyrgyzstan. Ang wala kaayoy hassle ang pagbiyahe kung halimbawa wala kay dako nga kanang bugat gayud nga mga baggages nga dala. Ang pinaka maingon nato nga downside sa pagbiyahe paingon sa Kyrgyzstan mao ang connecting flight diha ah, sa Dubai. Kay ang among naagihan gikan sa among gitugpaan paingon sa kanang atong connecting flight towards Kyrgyzstan, halos milakaw kami og mga 4 ka kilometro sa sulod sa airport, no? Tungod kay dako kaayo ang airport sa Dubai. Samtang niya kita sa Kyrgyzstan, gigamit usab ang mga social media platforms og kining mga feedback nga ginahatag kanato through our messenger account sa atong mga ah, daghan nga mga network sa Pilipinas. Updated gyapon kita sa mga panghitabo diha sa atong nasod nga Pilipinas. Gani bisan nga anaa kita sa usa ka halayo nga nasod, ah,
desisyonan nato nga ah, ang mga topiko nga atong hisgutan dinhi sa atong programa nga Barangayan mao gihapon ang daghan nga mga burning issues nga nagaalirong o nagatumaw o naghitabo diha sa atong nasod. Sa pagkakaron, ang tibuok nasod nga Pilipinas nagahulat sa kano sa agayod ang mamahimong Senate investigation kang Pastor Apollo Kibuloy tungod sa daghan nga mga salaod nga iyang gihimo ah, despite the fact nga nagapaila siya nga kanang anak sa Dios nga siya ang second coming of Christ nga siya ah, iyang usab gina-claim nga siya usa ka Dios tungod kay sumala pa niya siya ang tag-iya sa kalibutan gani sa diha nga gidemanda siya sa sa kanang mga katawhang lumad diha sa Davao City kung asa makita ka ng iyang ginatawag nga kaharian kay aduna kanayo sa kahalapad nga yuta si Pastor Apollo Kibuloy nga gidevelop niya kini og kana accessible lamang by helicopter no og kana murag iyang gikina-konsidera nga iyahang gingharian kaniadto gidemanda siya og kining pagpangilog og yuta dinha ang iyang gihimong rason to justify sa iyang pagkuha sa mga yuta halapad nga yuta diha sa kabukiran mao nga dili siya pwede nga akusahan nga nang ilog og yuta kumo kay siya man ang tag-iya sa kalibutan. Gusto pasabot siya ang sumala niya ang tag-iya sa yuta. O gani nagapaila usab siya nga tag-iya sa atong mga kalag nga kung dili niya pirmahan ang usa ka sertipiko dili kita mahilangit, dili kita makaadto sa langit kay kinahanglan sumala pa niya nga ang kita moagi kaniya aron nga maluwas ug makasulod sa langit ang atong kalag. So nagapaila kini nga usa ka Dios o usa ka Ginoo apan in sharp contrast aduna say daghan nga mga kaso diha sa Davao kung dili ko mosayop gipasakaan siya og unom ka mga kaso ranging from rape, sexual violence and exploitation against women and children. Pero ang kanang mga kaso sumala pa sa mga taho nga sa level pa lang sa piskaliya gipang-dismiss na kini. Ang uhong-ihong mao nga tungod kay gihadlok ang mga katong mga biktima nga nagpasaka kaniya og kaso unya gihuhungihong usab nga ang mga testigo gipanghadlok og gihadlok usab ang atong mga prosecutors diya sa Davao City allegedly mao nga katong mga kaso nga gipasaka kang Pastor Apollo Kibuloy sa panlugos, sexual violence and exploitation and human and sex trafficking of women and children na pang-dismiss sa level pa lang sa City Prosecutor's Office. O dili lamang dinhi sa lokal nga diha sa Davao nga gipasakaan og sumbong
sa susamang salaod o krimen. Kining si Pastor Kibuloy nga nagpailaila nga usa ka Dios. Ah, kini si Pastor Apollo Kibuloy, aduna usab kining naa na kini sa wanted list sa Federal Bureau of Investigation sa Estados Unidos tungod kay gipasakaan usab siya sa susamang kaso sa panlugos, sa sexual violence and exploitation against women and children, and also for human and sex trafficking of women and children. Mao kana nga aduna na siya'y warrant of arrest dito sa Estados Unidos ug siguro nagahulat na lang kita sa kining ginatawag nato nga extradition, no? Nga tungod kay adunay kaso si Pastor Apollo Kibuloy dito sa Estados Unidos, kay aduna man kitay extradition treaty, ang Pilipinas adunay existing extradition treaty with the United States. So pwedeng mag-request ang gobyerno sa Estados Unidos nga pagadakpon dinhi si Pastor Apollo Kibuloy unya pagadadon dito sa Estados Unidos ug taralon dito sa korte ni anang maong nasod. Ang dinhi sa Pilipinas kay balo naman kita nga gi-expose ni Senator Risa Ontiveros ang kining mga krimen o mga alleged nga mga krimen o salaod nga allegedly gibuhat usab ni Pastor Apollo Kibuloy diya sa Davao City ug nakalimtan nato kung unsa nga adlaw ang schedule sa maong investigation kay na desisyonan na kini sa level sa committee sa Blue Ribbon Committee o sa Committee on Gender, Women and Children nga pamunuan ni Senator Risa Ontiveros nga kini imbestigahan na gayud ang kining mga allegedly mga salaod o mga krimen nga gihimo ni Pastor Apollo Kibuloy batok sa mga kababaihan o sa mga bata nga mga babae. So sa mga miaging programa nato sa diha nga wala pa kini na desisyon ni dinhi sa atong programa ato hangyo si Senator Risa Ontiveros nga imbestigahan sa Senado ang kining mga salaod nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy ngano man nga naa sa dapat imbestigahan sa Senado tungod diha sa Senado maproteksyonan ang katong mga biktima nga maoy nagpasaka og sumbong batok kang Pastor Apollo Kibuloy og protektahan usab ang mga testigo sa maong paghimo sa gitaho nga krimen nga gihimo ni Pastor Apollo Kibuloy. Og siyempre kita nagasalig tungod sa eksperyensya og sa atong kasaysayan sa pag-ila kang Senator Risa Ontiveros nga dili mo kini siya pwedeng hadlokon. Mao kana nga ang Senate despite sa mga objection sa mga abogado ni Pastor Kibuloy para sa ako mao kini ang appropriate nga forum
aron nga ma-expose og ang kining mga krimen nga allegedly gibuhat ni Pastor Apollo Kibuloy. Gani nga sa privilege speech nga gi-deliver ni Senator Risa Ontiveros diha sa hawanan sa Senado, iyang giklaro nga ang kining mga krimen nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy nagapadayon kini. Mao kana nga dapat kini santaon og ang usa ka maingon nato nga epektibo nga pamaagi sa pagsanta niining yawanong gingbuhaton mao ang pag-imbestiga kang Pastor Apollo Kibuloy diha mismo sa atong Senado. So mao kana og ang katong pag-imbestiga sa Senado nga gipangunahan usab ni Senator Risa Ontiveros kang Terence Hilario nga nagpaila usab nga siya si Santo Niño nga nagpaila usab nga usa ka Dios, gipangunahan usab ang investigasyon niini ni Senator Risa Ontiveros og nahimo kini nga nagmalampuson. Kumo kay sa pagkakaron si Terence Hilario nga nagpaila nga si Senyor Aguila og iyang giangkon publicly nga nagpaila-ila didto siya sa usa ka sitio sa Osamis City nga usa ka Dios nga gamhanan na banlod naman karon sa bilangguan og nahunong na ang mga salaod nga iyang gihimo sa mga kabatan-unan ug sa mga kababainhan didto sa kanang sitio Kapihan sa Osamis City. So mao kana nga gilauman usab nato nga pinaagi sa investigasyon sa Senado, mahunong na usab ang kining mga salaod nga giakusa kang Pastor Apollo Kibuloy og ma-expose na usab ang kanang iyang mini nga pag-angkon nga siya Dios nga maoy tag-iya sa kalibutan og Dios nga maoy tag-iya sa atong kalag. So mao kana ang kanang atong ginahulat ang kining pag-subject to investigation kang Pastor Apollo Kibuloy diha sa hawanan mismo sa Senado. Lately, murag nag-regir og na-soften si former President Rodrigo Roa Duterte kay kaniadto siya maisugon nga nagaingon nga kanang nakahinabi na niya, nakigtagbo siya sa mga retired generals og nagabahad sa posibilidad sa kudita batok kang Bongbong Marcos. Gani iyang akusahan ang Kongreso nga mao ang pinakabulok nga ahensya sa gobyerno nga sumala pa kaniya tungod kay kining we have a rotten Congress, gikinahanglan nga maghimo ang atong nasod og usa ka tax boycott. Ang katong iyang maisugon nga positioning, murag naghumok si former President Rodrigo Roa Duterte kay nag-ingon naman siya nga
dili tinuod kanang kudita o kanang iya usab gi BIBI ang katong mga retired generals nga nag-ingon nga sila nag-withdraw og ilang support kang President Bongbong Marcos og ah, og og aron nga i-install puli kang Bongbong Marcos mao si Vice President Sara Duterte kay gi-endorso ni ining mga retired generals si Sara Duterte agi og puli kang President Bongbong Marcos pagkatapos nga siya mapalagpot sa pwesto isip presidente sa atong nasod. Gani na nahimong ginatawag nato nga kahimutan katong giingon sa mga pipila ka mga retired generals nga mag-withdraw sila, nag-withdraw na sila og support kang Bongbong Marcos. Og pinaagi niini gilauman nila nga either mapalagpot si President Bongbong Marcos o mapirsa kini nga mag-resign. Kini nga mga giingon sa mga retired generals murag mahimuot ta niini kumo kay unsa man ang epekto sa ilang withdrawal of support. Nga dili man sila part sa ginatawag nato nga chain of command sa atong Armed Forces of the Philippines ug sa atong Philippine National Police. Unsa ang epekto ni ana og nag-withdraw sila gikan asa. Tungod kay dili man sila parte ni ining gobyerno. So sama lang sila kanato nga mga ordinaryo nga individual nga nagapuyo dinhi sa atong nasod. Og ang dili nato pagsuporta kang Marcos, kang President Bongbong Marcos, wala kanay epekto sa iyang paggunit sa iyang position isip elected president of our country. Kay sa atong kasinatian ang kanang ginatawag nato nga withdrawal of support, pwede ka na imuon sa mga miyembro sa military ug sa kapulisan nga parte sa chain of command. Pero sa usa ka ginatawag nato nga right timing. Halimbawa, kung adunay naglunsad og ginatawag nato nga military rebellion o kudita against sa presidente ug naa na ang mga formations sa mga rebel military groups nga nagapaingon sa Malacañang aron agawon ang aron ilugon ang pagka-presidente o ipalagputon sa pwesto si President Bongbong Marcos, ang deklarasyon sa withdrawal of support under such circumstances could be effective, no? Kinahanglan diha sa tungod kay mamahimo nga maingon nato nga gihimo ang withdrawal of support under a correct and kanang timing, kanang naa sa sakto nga panahon. Dili sa usa ka normal nga sirkumstansya nga ang kining mga retired generals nga wala na influence and control diha sa atong Armed Forces of the Philippines o sa Philippine National Police ang ilang withdrawal of support under normal circumstances usa ka na ka mga maingon nato nga katawanan og makahamuot nga deklarasyon on the part ni ining maingon nato nga mga stupid police general, no? So police and military general. Og ngano man nga nasofen ang positioning ni kaning
President Rodrigo Roa Duterte. Tungod kay aduna na may mga huhong-ihong nga gitugutan na ni President Bongbong Marcos ang mga investigador sa International Criminal Court nga imbestigahan ang katong mga pagpatay nga nahitabo dinhi sa atong nasod either through the order and through inspiration of President Rodrigo Duterte. Kung asa pending for investigation ang kaso nga crimes against humanity nga gipasaka sa daghan nga mga hutong dinhi sa atong nasod didto sa International Criminal Court in The Hague. Ipaklaro lang nato nga ang pagpasaka sa kaso dili lamang ang si kanhing Senador Trillanes ang nagpasaka niini. Daghan ang mga human rights groups and civil society forces nga nagpasaka og sa kaso ug sa ako gani ang mas kusog nga kumbinsi sa mga hurado sa International Criminal Court nga ipadayon ang kaso batok ang kaso against kaso sa ginatawag nato nga crime against humanity nga gipasaka batok kang kanhing President Rodrigo Duterte mao ang mga kaso nga gi-file sa daghan nga mga civil society organizations og mga human rights organizations kay didto gi-prove ang maong pagpatay pinaagi sa mga affidavit sa mga miyembro sa pamilya sa mga biktima sa pagpatay nga mokabat sa more or less 38,000 nga gipatay pinaagi niining riding in tandem criminals og pinaagi sa pagpusil gamit ang kining mga sniper rifles og ang pagpatay sa mga more or less 8,000 ordinary residents, citizens of the country during police operation but under suspicious circumstances. Kay gani makita nato bisan sa ako nga personal nga pag-imbestiga diya sa Jensan nga ang maong pagpatay during police operations deliberate kini nga gihimo og naggamit lamang sila sa kining ginatawag nato nga cliche nga mao ang nanlaban nga cliche aron is justify ang kanang giingon nato nga hinungod o deliberate nga pagpatay niining mga ordinaryo nga individual. Gani gikinahanglan kini nga imbestigahan kining pagpatay kabahin niining mini nga war on drugs ni former President Rodrigo Duterte kay mag-ingon kita nga mini tungod kay samtang gihimo kining pagpatay og mga libuhan ka mga ordinaryo nga mga Pilipino dinhi sa atong nasod makita diha nga kining si President Rodrigo Duterte kauban na ang iyang mga anak ug ang iyang mga minions are actually brushing elbows with drug lords. Nakita bitaw nato ang katong mga picture ni President Rodrigo Duterte mismo kauban ni sa kining pinakadako nga drug lords dinhi sa atong nasod nga si Peter Lim ug ang uban pa nga mga drug lords
nga naging partner ni Duterte sa drug trade diya sa Davao City nga mauusab ang nanahimong akusado sa 6.4 billion worth of shabu nga gipagawas diha sa Bureau of Customs. Og ang uban niini nga mga drug lords na nahimong partner ni kakonsabo ni Duterte ni adtong Farmally scandal involving 11 billion pesos uh, uh, COVID-19 response fund nga gi kurakot kini kung asa ang gidipinsahan ang mga akusado sa nining ginatawag nato nga plunder o pangganso mao si Michael Yang, si Alan Lin nga gisuspitsahan nga mga drug lords og ang duha ka foreign fugitives tungod kay aduna sila'y kaso sa ilang mga kaugalingong nasod o ginatawag nga financial fraud og uban pa nga mga CD characters nga gidipinsahan mismo ni President Rodrigo Roa Duterte. Mao kana nga usa ka to ka mini nga ginatawag nato nga war on drugs kumo kay samtang ginapamatay ka ng mga ordinary street offenders, si Duterte ug ang iyang mga anak were actually brushing elbows with known drug lords in the country. Mao kana nga masakit sa atong kasing-kasing ang pagpatay ni ining 38,000 ordinary individuals nga gipatay ni ining mga riding in tandem criminals nga sa uban nga sa daghan nga mga sirkumstansya ang kining mga riding in tandem criminals mga organic personnel sa Philippine National Police mismo. O ang kining pagpatay nga deliberate during police operations nga gipamatay sila dili tungod kay for the purpose of saving themselves pero deliberate ang pagpatay o gigamit ang usa ka klise nga ginatawag ganan laban aron nga i-justify ang maong pagpatay. Mga kaigsunan sa pagkakaron gibuhi na usab ang kining ginatawag nato nga charter chains nga aduna sila'y intensyon nga i-revise o i-amend ang atong constitution aron tugutan ang mga foreign investors. Labi na gayud ang mga Chinese foreign investors nga 100% nga manag-iya sa atong kayutaan, 100% nga manag-iya sa atong mga public utilities sama sa tubig ug kuryente o 100% nga manag-iya sa atong media, sa atong mga eskwelahan ug sa uban pa nga mga natural resources dinhi sa atong nasod. So, kung mahitabo ka na, kung kontrolado na sa mga foreign, sa mga langyaw, ang atong mga yuta nga sila na 100% nga tag-iya niini. Ang atong mga public utilities sama sa power generation and distribution, sama sa water generation and distribution, sama sa media nga mao ang nagaumol sa atong national consciousness, sama sa mga eskwelahan nga nagaumol og nagapalig-on sa atong kultura, sa atong sense of nationalism and patriotism. Kung kining tanan apil na ang daghan nga mga natural resources gipanag-iyahan na sa langyaw, may naa kitay usa ka nasod nga maingon nato nga kanang murag tando-tando na lang, murag mamahimong iro-iro na lang niining mga foreign powers. May naa kitay gobyerno pero walay gahom,
tungod kay ang ginatawag nato nga commanding heights of the economy nga mao ang magdikta kung kinsa ang maghimo og mga polisiya para sa atong nasod. Kung dili na kita ang tag-iya diining ginatawag nato nga commanding heights of our economy, then we have a country, we have a government that is a government of that is dependent upon the wishes and the caprices of foreign powers. So dili kita musugot ni ana. Ang usa pa gyud ka makaparat niini kay gihimo sa atong mga congresspersons ilang giplano nga ang kining pag distribute nining atong mga ginatawag nga mga welfare assistance. Ang requirement sa pag aron nga makadawat kita niini, papirmahon kita ni anang petisyon nga ang tumong mao nga ipakita nga kita nagsugot nga ilang ilunsad kining pag usab sa atong konstitusyon aron nga ipalawom sa ang atong ekonomiya niining ginatawag nato nga foreign powers. Og nakaparat pa gyud di ana kay ginahaylo kita nga gusto nila kitang hatagan og 100 pesos bugti sa atong pirma aron nga ipakita nga kita nagsugot ni anang pagbaligya sa atong nasod ngadto sa mga langyaw nga gahom. Mao kana nga dili kita mosugot ni ana og ipadayon nato ang paghisgot niining topiko og akong i-expose ugma kung paano giunsa sa kanang pag-enrich sa atong mga congressman nga pagkamal sa kwarta tungod niining lobby fund gikan sa mga foreign investors nga ilang gikuha og mao kana nga gamiton para nga hayluhon kita nga mosugot kita sa pagpausab sa atong konstitusyon nga wala gani nila giimplementa. So mao kana nga ang kining mga lobby funds ang pinakadako nga porsyon niya na isulod nila sa ilang mga bulsa. Unya ang uban mao kana ang gamiton nila sa pag-bribe sa atong mga governors, sa atong city mayors ug sa atong mga punong barangay aron nga sila ang magkumbinsi sa ato nga magpirma ni anang petition on people's initiative wherein its intention is to amend and or revise our constitution nga gusto nila kitang paliton og 100 pesos aron nga ibaligya nato ang atong nasod ngadto sa mga langyaw. Ipadayon nato kini ugma, i-expose nato kining mga pagpangwarta nga ginahimo sa atong mga congresspersons, pipila ka mga senador og sa atong mga local officials. So hangtod na lang kita dinhi, wala naman kitay panahon, mubalik kita ugma sa susama nga oras niining atong programang Baranggayan. Daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan.